Kumusta? Si Dennis ni sa binisaya.net. Welcome sa akong laing episodes sa web development series. Karon maghisgot ta og HTML. Ang meaning sa HTML kay hypertext markup language. So, nung dumotong hypertext, makita man na nato ron. Mao na kadtong mga text nga kanang na-underline nga blue nga pwede mo i-click. Kung i-click nimo, ma-load na sad ang laing web page or laing document or laing file. So, ang HTML, ang gamit ani niya ang kay ang pag-describe og web documents. So, mao ni siya ang gisugdan ni Tim Berners-Lee itong mga 1990s. Ang first version niya kay na-release 1991. Mao nang nag-describe or nag-define kung unsa ning HTML about. Yang man ay mga revisions sa iyang definition or sa iyang specification sa HTML. Gi-revise na 95, 97, 99. Pero pag 2000, nigawas na yung kaning gitawag og XHTML. Pwedeng sikata ning XHTML niya. For pila ka years, mo ni siya ang panggamit. Until 2014, nigawas ang HTML5. Niya, from now on, mo na itong isgutan HTML5. Dili ako mapakita kung sa mga diferensya sa mga lain-lain nga versions. Dito na ta sa HTML5. So before ta mutanaw sa HTML, mutanaw sa tayo og sample. Naan ako diri kay kaning website nga facebook.com. Mo ni iyang webpage nga atong makita. So ang web browser kani akong gigamit kay Chrome ni siya, Google Chrome. Okay, so Google Chrome ni siya nga web browser. Although, pwede sa mo gamit sa katong ubang mga browsers, katong Internet Explorer, Safari, Opera, o guban pa. Naani sila ani nga function nga gitawag og view page source. So, kaning nga case, kay mo right-click ka sa page, anywhere sa page niya, naay view page source nga option. Click ni mo na, kung saan ito makita. Ano siya? So, ito i-zoom. Okay. So, sa pinakataas mo yung line 1, line 2, 3. Ang atong nakita kay less than sign, exclamation, doc type. Space, HTML. Okay, yaman. Ada ni less than sign, HTML, lang, equals en, ID, Facebook, Yaman ay less than sign, head, guguban pa. Okay. So, pwedeng dighana. Okay. So, munta na po ta sa Google. Punta sa google.com. Mo niya ang webpage. Okay, yung right-click tap, view page source. Sa ito makita. Zoom to balik. Okay, so line 1, less than sign, exclamation. Exclamation siya, hindi kayo maklaro, but exclamation point na siya. Doc type, space, HTML, less than sign. Yaman less than sign, greater than sign. Yaman less than sign, HTML, item scope, puting tipang ligha. Okay. So, mo na siya ang sa google.com nga page. So, basically, kaning HTML, okay, kaning HTML, nag-compose na siya o kaning gitawag og mga HTML elements. Kaning mga HTML elements, mo ni ang nag-describe sa web page. So, makita na ito nga puro na siya text. So, itong scroll down. Puro na siya text. Okay? Lisod kayo na siya basahon. Okay, most likely, auto-generated na siya nga page. Wala na siya gisuwat by hand. Or posible ilan na gipaagi o parser para ma-compress ang file. Who knows kung giyon sa ni pag-generate kani nga page. Pero ang atong makuha ni is kani nga page is puro ra siya text. Okay, yung ito tas pinaka-last na ay okay, sa pinaka-last nga line, less than sign, / HTML, greater than sign. So actually kani siya pares ni siya sa katong pinaka-start gyud, which is well after itong doc type. Ang pinaka-start, kung balik ka sa pinaka-start, kani, less than sign HTML. So, ayan pares ani kay katong nasa ubos which is
less than signs / HTML niya man greater than sign dayon. Okay, so basically kaning web browser, so kaning case kaning Google Chrome, ang iyang gi-expect sa web server, so kaning case google.com, kung asa manggaling ilahang server ani nga computer, ang gi-expect sa browser kay kaning document nga HTML. Okay, walay mga pictures, although kani makikita ka nga na ay picture dire, di ba? Pero dili ta makita dire. Ang ato makita dire kay ang reference ra sa kanang picture. Ato na explain unya. So ang ato lang i-pick up dire kay ang web browser mag-expect siya og HTML nga file. Mao sa dire sa Facebook nga page. So HTML file po ni siya. Why mga picture or unsa. Basically mao ni ang pag-describe sa page kani tanan HTML. Ang browser iyan ang i-interpret ingani ang noun. So ingani man pag-display sa browser. So dili man ta makakita ng mga files sa Facebook o sa Google kay wala man tay access sa ilahang computer. Ako lang ni pang close. Muadto lang ta sa kaning server nga natay access. So na ako'y server dire, nani siya sa internet, pwede niyo type on sa inyong web browser amo.binisaya.net. So mabag amo.binisaya.net. Okay? So atong gipunta na view source, view page source. Mo ni atong makita. So less than sign doc type HTML lang equals en head, yeah, title, body, so di kani siya taas nga document. Okay, so mo na siya ang atong makita. Human ako'y link dire, map of Visayas. Kung ato na i-click, mo ato ta sa page nga amo.binisaya.net /map.html. Mato sa amo.binisaya.net /map.html, which is kung ano siya page ni siya nga naay mapa sa Visayas. Actually Google Map ni siya nga gi-embed nako. Okay, so maka-interact mo dire. Yeah, again atong tanawon view page source mo na itong makita. So HTML gihapon na siya. Di taw kita sa picture sa mga maps, ang ato ra makita kay ang reference ra, so which is kani iframe source, google.com maps, embed, tarara. So puro ra gyapon na siya text, wala tay mga image or anything nga makita diha other than kanang mga references ra sa image, which is ato ra na i-discuss unya balik. So okay, for example na ako'y beach photos, so ato na i-click ang mga picture dire. Okay, dito ni sa beach. So again, right click, view page source, walay picture, pero na ay references sa picture. So image source, ato ni zoom dire. The image source equals image/1.jpg. So katong mga familiar sa JPEG ang files, mao na siya ang picture file. So naay 5 ka buok, naay 1 JPEG, 2, 3, 4, 5. So 5 sila ka pictures. So mga references na sila. Okay? So balik ta sa HTML. So ang usa ka HTML document, gi-compose ni siya og mga gitawag og HTML elements. So makita nato dire kani sample ni siya nga content sa usa ka HTML file. So naay less than sign HTML, yeah, greater than sign, mo ni siya gitawag og start tag. Ang iyang pares kay nadiri subos less than sign /HTML greater than sign. So mo ni lang start ug end tags. Unya kung imo ning apilon ang tanan nga naa sa sud, mo ni gitawag og HTML element. Ya kani diri na sa gitawag og head nga element. So sa head nga element natay start tag, close tag. Unya human naa siya content. So tanan nga nasa sud in between ani mo na siya ang content sa head. So mo ni ang head element. Okay? Unya nasa tay body element. So naay start tag sa body. Unya tanang contents niya. Unya human closing tag
nga na forward slash body. So mao na sad na siya ang body nga element. So same ra gyapon dire sa let's say h1. Okay, so sa h1 nga element, so na h1 nga start tag, na forward slash h1 nga closing tag, unya human na content in between. Okay, so mao na siya ang h1 element, the whole thing element. Okay, so balik ko na tanaw. So ang HTML nga tag, so na siya less than sign HTML. Yeah, let's say kaning example na siya lang, so na space diha, lang equals en, yeah, close tag. Greater than sign. So mo ni siya ang beginning sa start tag, yeah, mo ni ang closing sa start nga tag. So the whole thing mo ni ang start nga tag. Nya man na diri ang content sa HTML nga element, yeah, mo ni ang closing tag which is /HTML. Okay, actually kani siya gitawag ni siya og attribute which is ato sa nang i-discuss later on. Okay, so nakita na nato nga ang HTML element pwede siya mo contain og lain nga mga elements. So kani nga case mao ni ang HTML nga element. Yeah, sa sud niya na ay head. Yeah, notice nga kaning head, so mao ni ang start sa head, ni human close sa head. So wala siya content sa kaning example. Pero anyway, mao na ang head nga element. Ni human na ay body. So ang body kay kani the whole thing. Mao ni ang body. Okay, so na diri ang start tag, closing tag, unya within niya na siya laing element nga gi-contain. So na ay gitawag og p element. So na ay start p /p mao ni ang end tag. Unya human na siya ay content. So kani the whole thing mao ni p element. Kani the whole thing mo ni ang body element. Okay? Kani the whole thing head element. Yeah, syempre kani the whole thing ang HTML element. Okay, so balik na sa itong example nga web page. So mo ni akong gi-create amo binisaya.net, mo ni ang content. So atong tan-awon view page source. Okay, so natay HTML man head. Yeah, so notice nga ang HTML wala pa gi-close, ang closing aning HTML na rin sa boss. Ana, so mo na ang the whole thing. Yeah, human na ay head. So wala may forward slash, mo na ang open tag sa head. I-zoom para klaro. So niya na ay meta car set equals UTF-8. It happens nga na ay mga tags nga or elements nga dili kinahanglan og closing tag. So mo ni sa example sa tag nga element nga dili kinahanglan og closing tag. So ang title kinahanglan siya og closing tag. So na ay /title. Yeah, /head. So bali kanang gi-close na niya ang head. So the whole thing mo na ang head element. Okay? So h1 /h1 p and so on. So basically, aron mahibaw-an taning HTML, kinahanglan to mahibaw-an og unsa man ang mga elements ang available sa HTML nga pwede nato magamit para pag-describe sa ato ang web page. Okay? So, ang example sa giunsa pag-describe sa web page kay kanay pananglit ang h1 nga tag, nag-describe na siya og header. Okay, so mura siya 1, so na siya levels sa header. So level 1 header Bisaya. Pag interpret ana sa browser, pagkita niya og h1, nga niya pag-display sa pagdakuha. Okay? Yaman na IP, which is paragraph. So notice nga after sa Bisaya natay P, yeah, the whole thing there ay ang close. Okay, so muna ang number 1. Yeah, Bisaya is a general term for a person yeah, widely used period. So muna ang pag-interpret sa muna interpretation sa browser. So muna the whole thing widely used period. Okay, unzoom. Okay? Yeah, tanawa nga naay blank space. Yaman, naada yun ang number 2. Yaman, blank space. Yaman, naada rin ang number 3.
So gingana niya pag-interpret ang kaning P nga tag. So mo ni ang sunod nga P para sa number 2. Yeah, closing P. So mo na ang whole element, ang P element, ang ikaduha na ni siya. So mo na bali ang second paragraph. Nga na ay third paragraph, fourth, and so on. So nato dire line na paragraph P. Nga na ay A nga element, anchor element. And yan na siya attribute nga href equals photos.html. So actually kani siya naglink ni siya og lain nga HTML file. So mo na atong gitawag og hyperlink. Nya mo ni ang close start tag sa A. Okay? Nya human mo ni ang closing tag sa A nga element. So, mo ni ang /A. Ang in between nila mo ni ang content, mo na ni ang ma-display as hyperlink. So makita ito diri yun sa pag-interpret sa web browser ang kani siyang hyperlink kaning beach photos. So ang ingani yang now. Okay, so na-click naman din ako, so lain na siya of color. So actually kung pa na mo na-click, ingani yang color. Okay, so kung imo na-click, mo adto ka sa beach o sa photos.html at the beach. Yan mo ni ang mga picture nga akong gi-link. So aron makahimo ta ning mga HTML files, unsa man atong kinahanglan? So nakita naman nato nga kaning HTML text rin siya nga file. Ni puro naman siya text. So atong kinahanglan kay kinahanglan ta og text editor. So tanaw ka og mga text editor. Ng mga programs, perting dagana. In fact, naay mga built-in na daan. Depende sa imong computer o operating system nga gigamit, na mga text editor nga pwede na nato magamit sa like sa Windows, pwede ka magamit sa Notepad, or sa case sa Mac, pwede ka magamit og text edit, or sa Linux magamit ka og Vim. So pangita lang mo og unsa nga text editor ang ganahan ninyong gamiton. Ang importante lang kanang may mo gamit sa inyohang text editor. So na sa diri kaning Sublime Text. Yan na yang now. Yeah, importante lang nga may kamao mo gamit sa inyohang text editor. Ay TextPad. Yeah, I think ang usa ka sikat para sa Windows kay kaning Notepad++. Ni siya, mga free rin sila, so pwede rin mo ipang-download. Kanya, install, free ni sila, wala kay bayaran. Basta ang importante, nga kamao mo gamit sa inyong text editor. Okay? Now, kinahanglan ta og web server. Okay, para ato na nato ma-save ang atong mga HTML files, kanya man ma-access nato siya sa internet. Pero karon nga nagsugod pa ta og suwat og HTML, dili lang sa tamo adto sa web server. Kaning ato ang browser, so kaning nga case kaning akong Google Chrome or whatever web browser nga naa ninyo sa inyong computer, pwede rin siya mo open og file nga naa sa inyong local computer. So sa akong case, kung maghimo ko og file, gamit ko kaning akong Vim text editor. Let's say himo ko og test.html. Okay, so kani igor ako naghimo og text file. Again, depende og unsa nga file editor ang inyong gusto gamiton. Lahi ang naong ani. So kung gamit mo Notepad, syempre lahi ang ma-display, di ba? Doctype HTML. Naman, gusto lang ko body H1 testing H1. Siya ako i-save. So nga na niya kay test.html. Balik ko sa akong browser. Pwede ko mo open ang file. Test.html. Mo na yung now. Yeah, tanaw to view page source. So doc.html body H1. H1 testing. Okay, so pwede sana siya. Ani ta magsugod, dili lang sa ta mag-install og web server. Ato lang niya ipakita sa laing video. Sa pagkakaroon, mao ra itong kinahanglan. Kinahanglan tag text editor,
o web browser. Yan, sa nagtanaw mo mo ng video, most likely nanagid mo yung web browser. I hope. Okay? So may tabuan is mo to ka sa inyong text editor. Nya imo ning i-edit. New content, pananglit. Save. Nya man balik mo sa inyong browser, reload or refresh para makita tong new content. Okay? So, magpakita lang ko example diri sa Windows, gamit ta og Notepad nga program. So, mo ni siya ang Notepad. Automatic maghimo man siya og untitled nga file. Okay, so mo na kong sample sa Notepad. So, type ra ka dito sa imong HTML. Then save. Magtana siya asa nimo ibutang. Ako nibutang sa desktop. So, kamo kinahanglan kipa mo asa ninyo ibutang. So, kinahanglan siya og HTML nga file extension. So, kung imo nang butangan na HTML niya, nakaingon siya save as text document. Atong tanaw sa metabo. So, dito sa Internet Explorer, file, open. Kung dili na ma-display ni siya, pwede mo right click dire. Niya, i-check ning menu bar. I-check na siya para magawas ni siya. File, niya, open. Browse, yeah, desktop. So, diratong test. Open, okay. So, mana siya ang output. So, atong i-view source, right-click ta, right sa page, view source. Okay, view source. Tunk. So, mana ang source. Okay. Okay, so mana sa Notepad. So, notice nga na siya yung file name nga test. Yeah, mo ni ano ka mag-write sa imuhang HTML. C V. So, tanga ko og heading level 2. So, ay kalimot i-save, otherwise dili na mo reflect ang inyong changes. So, refresh. Yeah. Okay? So, mo na ito ang buhaton. So for the next pila ka videos para mag-discuss ta og HTML, apil na pod ang CSS o JavaScript. Okay, and then later on, magpakita ta og unsaon na to pag-install og web web server aron makita na sa internet ang inyong mga files, inyong HTML files. Okay, so ako lang balikon ning akong HTML file. To zoom. Okay. So, mag-start ta og less than sign doc type HTML. Mo na siya ang mag-specify sa type sa ato ang file. So, always lang yun start ana. Yaman kinahanglan ta og HTML nga tag. So, akong buhaton, or di ko malimot nga butangan ko siya og pares. Mo enter na ko daan, unya butangan na nako og closing tag. So, mo ni ang closing tag sa HTML. Yaman in between niya, natin butang ang so major natin duha ka major elements nga kinahanglan ibutang kaning head. Nya ako na sa siyang i-close, wala na sa ko ibutang niya ug kaning body element. So kaning body na diri ang content nga ma-display sa browser. Ang kaning content sud sa head, actually dili na sila ma-display sa sud sa browser. So panalitan title, well kaning title ma-display ni siya somewhere pero dili siya sud sa page. My title. Hindi alam po ka closing. So kung ako ni i-save, yaman balik ta sa atong browser. Reload. Wala na i-sud. Ganun wala na may sud. Kaya akong body, ako naman itong giilisan. Wala na may sud. Pero na ako i-set bago. Kaning title. Diba? Nana, dire. My title. So, mo na ang title sa imong HTML na HTML file. Dire sa body, let's say, akong butang naglain. Kanang P. So, new paragraph. Testing. Oops. Closing P. Ikalimot na i-closing P. Save. Yeah. Reload. Testing. Okay? Igawas na ang testing. Yeah. Let's say,
punap yun akong lain. Let's say second line. Save gyapon. Ay kalimot og save. Reload. Tura testing. Second line. Butang na itong header. Sa taas. First level heading. Heading level 1. H1. Ay kalimot na ay closing tag. /H1. Save. Reload. Heading level 1. Okay? So, daghan natin nakutunan ron natin H1 para pag-describe og heading or header. Inyong man P para pag-describe og paragraph. So, kani usa ni ka paragraph, kaduha nga paragraph, and so on. So, notice nga akong gi-indent ang kaning mga element nga naa sa sud sa lain nga element. So, aron na siya nga sayon mabasa. So, palitan kaning body. Natay tulo ka elements diri sa sud. So, sayo na siya makitaan nga, okay, so mao ni ang body, mao ni ang head. Okay? Dili na siya necessary. Pwede na siya isumpay sila tanan. So, dili na ni siya mo matter. Hindi mo na isumpay tanan. Kung saan na ni mo suwat. Actually, kanay panalitan, my title. Imo barong ang pagsuwat. Okay? Dili na siya mo matter. So, kaning H1. Notice na dira itong H1. Heading level 1. Yeah, let's say ako ning palayo ang level 1. Yeah, in fact, kaning testing or kaning second line, kung ako ni siyang butangag line or spaces, panaton sa metabo. So, ako i-save. Okay, save. Reload. Why change? Di ba? Why no sub? Kani dako naman tayo kaya ni siya space. Pero usara gyapon ka space ang naa. Nya, aron lang ma-prove na akong na-save ang file. Second line, akong butangan og extended. Okay, aron lang ma-sure ta nga na-save na ko ang file. Kasi mingon mo nga, aron to na-save ang file. Aron na change ang content. No, ako nang giusab. Yaman akong gi-save. So, natay second line extended. Save. Reload. Second line extended. Huwag po na usab. Walay space diha. Yang my title lang yapon. Wala siya ni dako. Kaya ako naman taning gibungkag diri. Okay, yang atong heading level 1. Heading, dako kay space diri. Level 1. Huwag yapon. Anar yapon. Heading level 1. Okay? So, dili siya mo matter. So, unsa mo putang space diha? Ito na discuss. Dili lang sa karon. So, muna siya. So, katong atong formatting diri, aron na to nga sayon siya mabasa. Kaya, kung mudako na niya atong file, maglisod na niya ta og subay kung asa ni siya nga paragraph, asa to nga dapit ang heading or unsa ba. So, nindot ni siya nga practice, nga butangan ninyo og indention. Kamulay bahala na. Uban, tulo ka spaces ang indention, na uban tab, uban 4, uban 8. Kamulay, inyohang na ng style. Yung kani pong mga HTML tags or elements, notice nga kani lowercase man sila, pwede po siya og dagko. Na uban mo suwat og HTML documents nga dagko ang ilahang tags or dagko nga letters, capitalize ang mga letters. Wala na siya ang sa specifications, bisan unsaon pa na nimong kanabani, bisan unsaon na nimo siya og suwat, dili ra mo care ang browser ana. So magkag head more gina siya, dili na siya mausab kaning H1 palitan kaniya tuning padakon H1 again aron mo tuo mo akong giusab ako ning padakon kani level 1 kani noong content. Syempre kung giunsa ni pagsuwat ang content mo gina siya, kay mo man ang content, mo man ang information, mo na siya ang data bale. Kaning mga tags iguro man sila nag-describe sa imong information. Okay, so specifically ang kaning mga elements igo ni sila ga structure sa information. Ato lang yan ng ato lang yan discuss once musud ang CSS ug JavaScript nga ngano importante ang HTML
nag-describe ni siya sa structure sa document. Okay? So again, ako ning save, reload. So tanawag mayo ha. Reload. Okay, so gipadako na ko ang level 1. Pero katong extended, na ako naman itong na-delete kaya ako manggibalik ang formatting. So nawala itong extended. Pero kanina dako siya. Ana. Pero maura gyapon ang format, maura gyapon. Kung view source ta, view page source. So man yang kita, tanaw na ring dako, gamay, dako, so mix. Pero ang browser dili siya mo care. Pero ang recommendation sa gasuwat sa specification, which is ang W3C, kuha ni sila kanang small kuha lang, small caps ang HTML tags. Ana, gagmay lang. Mao na ilahang recommendations. Again, kamoy bahala kung ganahan mo capitalize ang mga tags, inyohang na nga style. So I hope nga nalingaw mo sa atong video karon na apay daghang mga HTML elements which is ato nang i-discuss hinay-hinay. Muna ito i-discuss sa mga sunod nga mga videos. Sorry wala ko nakapakita og CSS JavaScript dire. Sa sunod na lang nato tan-awon. Ang importante dire nga nakasabot ta unsa ning HTML, unsaon paghimo og HTML. Anya maski wala tay web server, ang browser atong gigamit, pwede ta maka-start na og develop. So katong mga gustong mag-una, pwede mo madto sa w3schools.com/html. Pwede mo man dire, ang kanindot ani niya kay pwede mo maka-testing on the fly. So kung dili mo ganahan maghimo sa inyong file, yung testing, pwede mo ari dire niya. Naano siya kaning try it yourself. Nga namoy code, na dire ang HTML code, yan na dire ang result. So pwede mo maka-modify na nila, nagpanilitan kani, ato ni pakita ang akong i-copy, paste, pero ako ning ilisan og H2 instead of H1. Atong tanawon unsay now. So mao man ni ang previous result. So ini-click nimo ning see result, mo update ning nasa right. So notice nga kaning level, kansa ni heading level 1 mas dako kaysa heading level 2. Okay nya. Ito pagimpunan. 3, H3. See result. So mas gamay sa ni siya kaysa level 2. Okay, so kung ganahan mo, pwede mo mara dire, mag-testing mo dire og unsay may tabo. Okay? So, sunod na sad nga video. Daghang kayong salamat sa pagtanaw. Basta binisaya, lahi ra gyud.